Sa pagbiya sa Bagyong Nika, adunay laing bagyo nga misu'od sa Philippine Area of Responsibility. Matod sa PAGASA, alas 2 ganihang hapon, migawas na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Nika apan posibleng makasinati gihapon ug uwanon nga panahon ang ubang dapit sa nasud. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang pipila ka mga dapit sa Cebu, Bohol, Samar ug Leyte provinces. Posible usab nga uwanon ang nahabiling bahin sa nasud tungod sa mga pagpanugdog ug kilat. Samtang nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ang laing bagyo nga gitawag og Bagyong Ophel. Katapusan kining nabantayan kaganihang udto sa gilayon nga 950 kilometers sa sidlakang bahin sa southeastern Luzon. Sa initial forecast track, posible kining muigo sa northern o central Luzon sa Huwebes hapon o kaha sa kagabhion. Posibleng mupagawas og wind signal karong gabi o ugma sa kadlawon ang PAGASA.